Maayong adlaw katawhan sa Dios og Merry Christmas and Happy New Year kaninyong tanan sa ngalan sa atong talahuron nga Arzobispo Archbishop Martin Sarmiento Humawad Didi ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Kini nausab si Father Jesse Langga maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Martes sulod ining semana human sa Pasko sa pagkatawo sa atong Ginoo. Karong usab nga adlaw mga igsoon, ikaduhang adlaw sa bulan sa Enero nining tuig 2024. Og ato usab nga gihandom og isaulog karong adlaw ang kapistahan nila ni Saint Basil the Great og Saint Gregory Nazianzen, mga obispo og mga doktor usab sa atong simbahan. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsoon, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadakuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kun kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Itug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili, mitubag siya. Og sila miingon, nan sultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Usa may imong ikasulti mahitungod sa imong kaugalingon? Si Juan mitubag. Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kini ang gisulti ni propeta Isaias. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseyo. Gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili ang Mesiyas ni si Elias ni ang propeta, nganong namuniyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Muabot siya sunod kanako. Apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania sa tabok sa suba sa Jordan diin namunyag si Juan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan og Merry Christmas and Happy New Year. No? Haom pagyud kaayo nga greetings. Ang Merry Christmas tungod kay we are still nining mga adlaw, weekdays within Christmas time, no? Ni semana sa Pasko. Ang Pasko matapos pa karong Enero 8, no? Sa liturhikanong kalendaryo sa atong simbahan. Og haom sad kayo nga Happy New Year kay bag-o pa man sad kaayo gyud natong gisaulog kagahapong adlaw ang unang adlaw sa tuig 2024. Samtang namalandong ko sa ebanghelyo mga igsuon, kadumdum ko sa usa sa akong mga kasinatian dihang bag-o pa lang gyud ko nga pari nya gi adto ko sa kumbinto diin asa ko na-assign unang higayon aron nga muhatag og kining sikol no sa usa ka pasyente nga naa sa hospital. Giadtuan ko sa kumbento sa mga paryente no sa pasyente. Tuod man matud pa nila, Father, kinahanglan adtuon ginato ang masakiton tungod kay wala na mo gyud nag-atiman niya Father dayon luoy na siya kaayo kinahanglan imong dihugan no imong dihugan ang masakiton. Tuod man niadto ko. Nya pag-abot nga nako sa ospital nagsutana naman ko daan tungod kay matud pa sa akong kanhi pura-paroko kinahanglan magsutana kuno ko karon mailhan ko nga pari kay ko ang postura tingali labi na kung di ko magsutana di ko tingali gyud ko mailhan nga pari no. Tuod man sutana naman ko daan pag-abot na ko sa balay naglingkod na ang pasyente no sa iyang lingkuranan pero dili siya makatindog kinahanglang alalayan siya kung mutindog. Ingon sa nako, kinsa man ka? Ingon po ko nga ni ako kay aron mo bisita no nimo sir no kay aron tagaan ka sa sakramento. Ingon siya nako, unsa mga sakramento? Well, at that moment na sulod gyud sa kong nahuna nga tingali wa siya kahibalo no kay wa siya pahibaw sa iyahang mga paryente katong nagtawag nako nagpaadto nako didto. Ningon ko niya nga pakumpisalon ka nako sir dayon
pakalawaton dayon dihugan no. Kay masakiton ka man. Ingon sa nako nga nganong pakumpisalon mo ko nimo nga wa man koy sala. Kamot hinoong mga pari mo daghan kay mo mga sala no. Ingon niya. Pero bisan og na mura pug kog na sakitan no sa iyang gisulti. Pero kay lagi no kini puno pata kadasik sa kadasik ni bag-o patang pari. Wa gyud ko nagpadaog niya. Ako sa ginan nga sige lang sir kay mo may tuyo pod no ni imong mga paryente imong mga suod nga anhian ka. Nisugot ra gyud siya pod no nga mangumpisal sulti po siya no pero nanato siya nabuhian nga dili maayong istorya. Ako nagisulti ninyo mga igsuon tungod kay at that very moment dihang gi sunako sa tao masakiton kinsa man ka sa may imong tuyo nako tubag ko nga pari ko ni ako aron mo bisita nimo para maghatag sa sakramento. It was at that very moment nga mura ba og na test no akong pag-ila sa kaugalingon. Nasulay ang akong pagkakumbinsido kung kinsa gyud ko ug unsay ako ang lihok ug buhat no nining kalibutan na. Pari ko ug unsay akong tahas no nining akong pagkapari. Ang first question pod mga igsuon nga gipangutanan nining mga pari ug mga levita ngadto kang Juan Bautista karong adlaw sa ebanghelyo was who are you? Kinsa ka man? Matod pa nila dinhi kinsa ka man di ay nangutana sila ngadto kang Elias. Ang ikaduha, what are you? Una, who are you? Ang ikaduha, what are you, no? Kinsa ka man? Ug unsa bay imong buhat, no? Unsa may imong ikasulti sa imong kaugalingon? The answers that John gave to them made it very clear that his identity lie in his mission. Ang iyahang identity naa sa iyahang mission. Ingon siya, I am not the Messiah, nor the prophet, nor Elijah. I am the voice crying in the desert. Make straight the way of the Lord. Unang ingon ni Juan. Tubag niya sa mga nangutana niyang mga pari o mga levita. Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. So, konektado ang iyahang tubag ngadto sa mga nangutana niya kung kinsa siya kung sa iyahang tuyo sa konektado kayo ang iyang tubag sa pangutana sa mga nangadto niya kung kinsa siya sa kung unsay iyahang gianhi, unsay rason nganong nianhi siya sa kalibutan, unsay rason nganong niya siya sa kalibutan. John's mission was, as we all know, the preparation of God's way and ushering His goodness into the hearts of every individual during his time. Labi na ni adtong nalayo na gyud no sa sabakan sa Dios. And John gave his life for that mission. Mo man toy dikamatya niya. Bisan og bilanggo siya ni Herodes o gidumtan siya nga Herodias, wa man sa muhunong sa iyahang pagdala no sa mensahe ngadto kang Herodes o Herodias sa pagbag-o no ug pagbiya sa ilang sala, pagbag-o sa ilang kinabuhi. Sa kinabuhi o sa kamatayon, John knew exactly and he was convinced with who he was. Kahibaw siya kung kinsa siya ug kumpinsido siya kung unsay iyahang misyon niining kinabuhi. Kita pananglit karon panahona mga igsuon gi dala usab niining maong pananglitan ug pamalandong sa kinabuhi. Kaila bata og kinsa kita ug unsay atong misyon niining kinabuhi. Kung kinsa kita naana siya sa unod no og realidad nga kita mga anak sa Dios. Nya unsay atong misyon isip mga anak sa Dios mao ang pagpuyo sa kinabuhi nga haom gayud isip anak sa Dios. Karong tuiga mga isuon leap year karon nga tuig 2024. So there will be 29 days for the month of February no dunay extra nga one day. So dunay question nga gi-post ang Rappler kagahapon adlaw na scroll nako sa Facebook. What are you going to do with this extra one day no of this year? Imbis nga 365, there will be 366 days of this year.
I think ang tubag sa pangutana at atong pangutanaha mga igsuon, maunta ang atong tubag pod kung pananglit pangutan-on ta karon kung unsay atong misyon. Kung kinsa ta og unsay tuyo og rason nganong niya ta ining kinabuhi. Nung natay bag-ong kinabuhi nga nadawat ining bag-ong tuig, I hope kini nga tuig mga igsuon, our mission to be bearers of the gospel and instruments of the love of God to other persons may intensify. Ang atong pag-ila sa Ginoo mas mulawom unta. Ang atong pagpakigsuon niya mas labi pa untang mudulot, no? Nganhi sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ug labaw sa tanan, ang atong mga tipuy ang kinabuhi mas mahimo gayud untang buhi nga timailhan sa presensya sa Dios dinhi sa kalibutan. Akong balikon, kinsa ta, mga anak ta sa Dios, ug unsay atong tuyo ug rason nganong niya ta, sama ni Juan, doon na tayo misyon. And our mission as baptized Christian and Catholics is to be bearers of the gospel. Ang Diyos nga nagpakatao ni atong Pasko, naghatag og buhing timailhan pinaagi sa iyang presensya nga gihigugma ta niya. O kana nga presensya mga igsuon nga iyang gipasinati kanato adlaw-adlaw, mahimo untang atong timon nga magtug-an kada adlaw sa atong misyon. Isip mga tigdala sa iyang presensya ngadto sa uban. Sama ni Juan magbubunyag. Kung balikon ang pangutana, kinsa gani ta? O unsa gani ang atong misyon? Mga anak ta sa Dios, ug ang atong misyon ang mahimong tigdala sa iyang presensya ngadto sa uban. Hinaot pa unta. Mga igsuon ko diha ni Kristo, dinhi na lang ko kutob apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong. Again, akong greetings kaninyong tanan sa usa ka malipayong Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus ug usa ka mabungahong bag-ong tuig alang kaninyong tanan ug sa inyong tibuok pamilya. Salamat sa inyong makanunayon nga pagsuporta kanato dinhi niining atong programa. Salamat sa mga nagsunod nato diha sa atong mga social media platforms, labi na gyud diha sa Facebook, diha sa YouTube. Salamat kaayo ninyo. Salamat sa atong mga sharers no sa atong pamalandong. Bisan diin abot ang atong sibya pinaagi sa ato ang internet. No, salamat kaayo ninyo. Salamat sa mga suki natong tigpaminaw diha sa ilang mga radyo nga kada adlaw pod nahimong kabahin sa pagpalapnag nining atong pamalandong by kining word no sa ilahang word of mouth no sa ilahang pagsangyaw, pag-share nining maong pamalandong. I-mention ako dinhi sila nga mga kanunay nagsunod nato nining programa. Labi na gyud sila nga sharers nato og kining listeners nato nga suki kaayo. Salamat kaayo kang Mami Lizelle og Julius Bungabong and family dasa sa Pangdalaga, kang Kuya Antonio ug Ati Allen Go and family, kang Ati Cheche Iyap and family, kang Sir Ryan ug Ati Anging Oliveros and family. Salamat dai kaayo Sir Ryan ug Ati Anging sa bugas no nga inyong gihatag kagahapong adlaw dinhi sa parokya. Salamat kaayo. Salamat pud kaayo sa pinaskuhan no nga inyong gipaabot no human sa misa. Again, thank you so much sa inyong makanunayon nga pagsuporta ug pagtabang nato dinhi sa parokya. Nganha pod sa pamilya ni Tigiper ikaw no, sa pamilya ikaw Estreliada, sa pamilya Abing no, labi na gyud kang Mama Edith Abing, salamat kaayo. Sa pamilya Alumbro, sa pamilya Vinya, Yamuta, sa mga kaparentihan sa Pangdalaga. Salamat po sa pagbisita kagahapong adlaw. Agaw Gary Vinya no, nga listener po nato gikan sa Manila pero nauli sa kagahapon. Salamat kay sa pagbisita gaw no. Sa pamilya Dominguez, sa pamilya Yap, good morning. Salamat kaayo sa inyong makanunayon nga pagsuporta kanato dinhi sa atong programa. Sa mga naminaw pud nato diha sa ilang mga dapit lugar, mga panimalay karong adlaw, salamat ninyo no. Dili nato matagsa-tagsa og mention ang tanan tungod sa kadaghan, pero again sayod ang Dios sa inyong gibuhat ug kahibawsad ko nga kini akong pasalamat para gayud ninyo sa inyong makanunayon nga pagsuporta kanato nining atong programa. Ako pod nga pasalamat sa mga bago natong recruit nga mga listeners dinhi sa Concepcion. Salamat kay ninyo sa inyong makanunayon nga suporta ug tabang pod dili lamang nining programa kundi din higyod sa paningkamot nato sa parokya. Akong greetings o usa ka malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig
ngadto sa pamilya Baluyos, no? Sa pamilya Aranas, sa pamilya Hinutan, sa pamilya Luquias, sa pamilya Sicuniege, sa pamilya Razonable, sa pamilya Rudas. Salamat kaayo. Salamat pud kaayo kang Mayor Jesse Vinia, no, sa iyang gihatod nga tiilis baboy kagahapong adlaw nga atong gigamit para panihapon pod kagabi sa pagsugat sa kagahapon, no, sa pagsugat sa bag-ong tuig. Salamat kaayo Mayor Jesse, no, sa imong pamilya. Og salamat usab sa daghan nato kayo nga mga listeners karong adlaw nining atong pamalandong. Dili man gud ni live mo nang di ta kakita sa comments, pero from time to time kung makaya nako pa nga mo view, magbisa na magugko ng 6:30 dinhi sa parokya. So kining mga orasa nga gi-play kining maong pamalandong, nagbisa ko ani, no, kay ato ra man ning pre-record. But anyway, salamat kay ninyo kung makahigayon pa kog time nga maka-reply sa inyong mga comments o greetings, mo reply ko o mo greet pod, no. Salamat kaayo ninyo. Pasalamaton sad ko kaayo kagahapong adlaw tungod kay ang bilen nga among gipaabot nga wa gyud in taon mo abot, imbis nga gihulat namo para sa Pasko. Niabot ra gyud siya pero tupas Aurora. Hopefully moabot to siya nya basig para sa sunod Pasko na gyud to, no. Karong tuig 2024 nga Pasko. Salamat kayo sa nahimong kabahin aron ma-purchase to siya. Wala pa gyud ta ka impas og bayad, pero naanay mga tao nga nitabang nato. Salamat kaayo. Pasalamat kang Mami Nympha og Tito Nick, no, si Taka, salamat kaayo. Kang Ma'am Daisy Brown, salamat kaayo, no, sa inyong pagtabang nato, no, alang nining maong katuyuan. Salamat usab kaayo sa pamilya sa PPC o Paris Pastoral Council sa Immaculate Conception Mission Station, pinanguluhan ni Nanay Luisa Turmes, no, salamat kaayo. Sa pundok sa evangelization team, no, salamat kaayo ninyo. Sa mga lay ministers dinhi, pinanguluhan ni Jaime Lumacad, sa mga katikista ni Ma'am Vilma Sincuniege, sa Legion of Mary ni Ma'am Rovilin Ikaw, sa Sacred Heart of Jesus ni Ma'am Girly Hinutan, uban pud sa pundok sa mga lektor, no, salamat kaayo. Sa ato ang mga Knights of the Altar, no, ato mga altar servers, salamat kayo pinanguluhan ni Marlon Pactol, no. Salamat kayo sa inyong paningkamot. Gikan atong December kuan pa gyud, no. November pa gyud, no, sa first day of the novena for the Feast of the Immaculate Conception, hangtod sa Advent, hangtod nga nagsimbang gabi, hangtod nga simbang gabi og misa de Gallo tungod kay while nagsimbang gabi sa mga kapilya, nasa tayo misa de Gallo dinhi sa parokya, hangtod sa Pasko, hangtod kagahapon adlaw, no, sa New Year. Salamat kaayo ninyo mga altar servers sa inyong pagpaningkamot, no, para mahimong mas makahuluganon ang atong pagsaulog sa atong mga liturhiya. Salamat kaayo ninyo. Salamat sa inyong paningkamot o tinguha para sa atong simbahan. Kay bawo ko nga ang Dios nakakita sa inyong paningkamot, ang Dios mobulig usab kaninyo sa inyong sa inyong kaayo. Mangigsoon dinhi na lang kukutob, ayog kalimot, ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya, ug timpo sa tingbunga muhatag siya kanunay maayong bunga. Igsuon, ugma na usab uban sa panabang ug pangama sa atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping ug mag-ampo kanunay, igsuon og Merry Christmas and Happy New Year.